Mga kasama og mga idol imbis nga kahugyaw o kabibo ang bation sa mga nisaksi sa gipahigayong invitational nga beauty pageant atol sa kasaulugan sa araw o kapiestahan sa Barangay Kulabay Tabina, Zamboanga del Sur kaniadtong Mayo 5, 2026. Ni resulta hinuon kini sa kahadlok og karatol human nga natumba nawad-an og panimuot ang mga kandidata nga nipaso sa entablado atol sa gipahigayong kompetisyon dinhi sa maong barangay. Mga kasama daghan ang nangutana og naglibog kung unsa gayud ang hinungdan sa pagkatumba og pagkawala sa panimuot sa mga kandidata nga nisalmot sa usa ka beauty pageant didto sa Barangay Kulabay Tabina, Zamboanga del Sur. Sigon pa nga posibleng napasmuhan o gikabuhi matud pa ang mga kandidata maong naluya apan daghan usab ang nagtuo nga gipanghiluan kini. Aron nga maklaro ang maong panghitabo, dali gilayon nga girumbo sa RMN News team ang Barangay Kulabay Tabina aron nga masayran ang kinatibuk-ang detalye sa maong beauty pageant. Og didto nakahinabi sa team si Ayesha Pungkol, usa sa mga kandidata nga nawad-an og panimuot atol sa gipahigayon nga beauty pageant. Sumala pa ni Ayesha mga kasama nga upat sila ka mga kandidata ang nagsunod-sunod og katumba. Og wala na siya nasayod sa sunod nga panghitabo og nakamata na lang siya didto sa health center. Namuypoy og nanggahi ang lawas og dili mabuka ang baba. Mao kini ang nasinati ni Ayesha og sa uban pang mga kandidata ni adtong gabhi una. Matud pa ni Ayesha mga kasama nga wala siya napasmuhan tungod kay gipakaon matud pa sila sa organizers ug wala usab siya gibati sa iyang lawas adiser ang maong kompetisyon. Pakaon mi sa mo ang handler sir while nag-makeup. Katong sa pag-makeup ay sir, naami ka o galingong pagkaon. Then pag-abot na mo sa function hall, katong dito mag-ilisay, ga-distribute og pastel ang organizer, katong isa ka just foam nga pastel dayon. Ang uban nga candidates wala ni kaon, ang uban ni kaon sad apilang handlers. Sa production number sir, until sa kanang cocktail, wala ra sir, like kanang normal ra gud among gibati dito na jud pag-abot sa long gown competition sir. Gibutyag ni Ayesha mga kasama nga sa dihang musaka na unta kini sa stage alang sa long gown attire ang kalit lang nga dunay taong lalaki nga nitayhop kaniya og nakasulob kinig kolor itom og nagkalo ang postura apan dili niya maklaro ang itsura. Og nisulti matud pa ang maong tawo nga dunay pulbos sa iyang abaga hinungdan nga nilingi kining si Ayesha. Apan sa padayon niyang pagrampa sa entablado, gibati na niya ang pagpamuypoy sa kalawasan og namugnaw. Hinungdan nga dali kining gitapos ang iyang rampa og daling ginaog apan didto na siya nawad-an sa panimuot og gitabang uban sa mga kandidata. Pagpadulong na mo sa stage sir, kay gitawag naman ang 8 ka candidates para mo-present sa long gown competition. Dayon, pag first step jud ako sa hagdan sir, kay naay lalaki nga naka-black tanan with black cap ni sunod. Gitayhop niya ako abaga, ana siya nga naadaw pulbos akong abaga. So ang ako expectation sir, tinuod jud pod nga naay pulbos kay sa nagretouch ako akong handler, gibutangan jud niya og pulbos ang ako ang abaga og ako ang liog para ma-match ang skin tone. Wala jud ko kaila ato sir kay ngipon na jud ang makita siya, like iyang smile na jud kay if lantawon nimo iyang nawong sulaw kaayo. Mga kasama dili lang si Ayesha ang natumba apan lakip na usab ang lain pang tulo ka mga kandidata hinungdan nga dali kining gitabang o gidala sa rural health unit sa Tabina. Sigon ni Ayesha nga dili niya masabtan ang iyang gibati ni adtong tungura apan human siyang gipainom og lana ni arang-arang ang iyahang pamati. Dalipong sir din namuypoy tibok kalawasan, like kanang nanggahi akong baba bitaw hasta ko ang kamot, tiil. Ning naog ko sa kuan sir sa stage, ning exit ko kay basin dito na ko sa stage makuyapan ba din. Pag abot ako sa function hall, ginan ako akong handler nga, "Mami, lang tangas sa gud akong sandal kay dili na jud nako kaya din ning ana siya. Naunsa day kanak din ning ana ko sir nga. Nalipong kay ko din. Dito na sir, mao ra gito ko nainumduman nga nalipong ko dayon. Pagmata na ko na kog center. Manggahi rag kalit akong kamot ug bagtak din. Dili kagawas ang tingo sir, dili jud maabri akong baba, nihilak na lang ko kay sakit jud kayo sir. Ang ako ang kuan man, grandparents ning adto pa og kapisa nangayo og lana din.
Ang uban nga nitabang dito ni ato sa barangay site sa Dangayo ug Lana. Alang usab sa pagpaklaro mga kasama giadto sa RMN News Team si punong barangay Lucrecio Armisin sa ilahang panimalay sa barangay Kulabay Tabina aron nga matubag ang isyo nga matud pagipasagdan ang mga kandidata ug wala kini saktong kaon. Sigo ni kapitan nga giatiman sa mga organizers ang mga kandidata ug wala kini napasmuhan. Nahikurat na lang sila nga kalit lang nagsunod-sunod og katumba ang mga kandidata sa entablado. O wala na mo damha nga sa mga panghitabo, adunay mga nahitabo sa ako mga kandidata nga mingpaso sa lunggawon, kalit lang nangatumba ang upat ka buok. Nagsunod-sunod. Walay nagtuyo, wala gituyo, wala po ko ganahom og unsay ang kagikan sa hitabo. Kaya among gidala, pag-abot sa dito sa health center, nakainom atong lana, nagsuka, dayon nangaulian. Dili hinungdan nga katong mga amo ang nangapil atong maong kompetisyon nga walay kaon, giatiman gito namo sila. Pero munay akong gingon, walay nagtuyo, wala gituyo, aksidenteng hitabo kay nagpuli-puli magud sila og katumba sa diha na sa lunggawon kompetisyon. Ang gikatingala ni punong barangay Armisin tungod kay paghidangat sa RHU Tabina, normal ra ang bipe sa mga kandidata ug walay diferensya. Hinungdan nga lakip siya naglibog kung unsay hinungdan sa pagkatumba o pagkawala sa panimuot sa naasoy nga mga kandidata. Among gidali o pagpadala sa health center, naglibog po ang mga nurse dito kay sa BP normal. Dayon, dunay isa nga nalabanan na gyud. Tingala man nami, dili nakatingog, bisag usaon pa namo, pero dihay usa ka tawo nga nagkuha usab og lana dito sa kasikbit niyang barangay. Pagbalik niya dito, among napugos og papainom tungod kay dili manggutugid siya mga baba. Pero pag inom niya sa lana, ning suka siya, naulian man siya dayon. Pero dili ko moingon nga maingon sila gihiluan, wa ko kakita nga gihiluan siya. Ang ako lang nga nabalaka ko, natingala ko nganong nainato ang panghitabo nga sa upat nagsunod-sunod magid og katumba. Gidugang pa niya mga kasama nga sukad sa ihang paglingkod isip barangay kapitan sa Kulabay Tabina, mao kini ang unang higayon nga adunay susamang panghitabo atol sa ilahang mga kasaulugan sa barangay. Dili usab niya makumpirma nga gihiluan bagayod ang mga kandidata, apan iyang gipaklaro nga wala usab kini na food poison tungod kay adunay uban nga mga ningkaon sa pagkaon nga wala na unsa. Ikaduha naman ako ning pagbalik sa kapitan, din ikaduha na po ako nga tuig nga nagbugna ko kandidata, pero atong nangagi walay nahitabo ngayon ani. Karon lang kay atong nangagi mo di purok na to nako karon kay invitational man gud to. Nagkalain-lain manggong mga tao nga nanambong mao nga karon pa lang ginahitabo ko nga naay nga tumba nga wala na ko dama, dili ko maka sabot akong kagudingon tungod kay nagsunod-sunod man gud. Dili pa ko makaingon nga katong nahitabo nga gikan sa pagkaon nga mo'y nakaluyan niya, mo'y posible nga makahilo niya. Tungod kay naapoy nakakaon nga lungan niya, wala po mahitabo nga inato natumba. Naapoy wala nakakaon nga mao may natumba. Nga mo na akong giingon nila nga dili po pinagis pagkaon nga na hilo sila kay naamay wala kakaon na apil man po sila og collapse. Ang tinuod nga pagkaistorya, iya po nang nasumbong nako pero wala mabsag ko'y priba ana kay wa ko nakakita sa paghuyop, wala po ko nakakita sa ay sagbot o pulbos diha nga maoy gihuyop. Pero matinuod og sa dili manggod, napamatud-an na manggod ngano man nga nakainom og lana nga naulian man basin tinuod nga naagi gibuhat nga hilo o unsa ka nga masulod siya ang lawas nga posible nga mohatod siya ang pagkamatay kung wala pa to natabang. Kay ang tinuod lang pagkaistorya katong isa ato ning agahi na gyud
Samtang sa pikas bahin mga kasama og mga idol aron usab nga makuha ang habig sa Rural Health Unit kon RHU Tabina may kalabutan sa maong panghitabo. Gianhi sa RMN News Team ang RHU aron unta ato ang makahinabi si Dr. Mercy Roth Manginsay, ang Municipal Health Officer. Apan sa pagkakaron wala kini dinhi sa may RHU tungod kay aduna kini gitambungan nga importanteng kalihukan sa lungsod. Sa pagkakaroon mga kasama, padayon pang gikumpirma sa Barangay Council sa Kulabay, Tabina, Zamboanga del Sur kung unsa gayod ang hinungdan sa maong panghitabo. O gaplano usab si punong Barangay Lucrecio Armisin nga ipatawag ang mga nisalmot nga mga kandidata ug organizers aron nga maimbestigahan ug maistoryahan ang maong panghitabo mga kasama. Nagaauhag usab siya sa publiko nga likayan ang pagkomento og mga negatibo tungod kay dili tinuyuan ang maong panghitabo. Mo nga sa inaning akong mga pamahayag, manghinaot lang ko nga kanang mga istorya, mga wala na kana bang moingon amo gitong giatiman. Bisan sa mong organizer nga nagmugna ato, nagkuha atong mga kandidata, nag-ingon gyud nga iya ging giatiman pagkaon, mao na nga ingon ani man kun gibitabo at kahimbaw kay Ginoo ra magin ang side ang tanan, basta ato walay nagtuyo, wala gituyo ang hitabo ngano nga nagsunod-sunod man to og katumba, ngano man nga diha sa gipainom na og lana naulian man. Nagpasalamat na lang si Kapitan nga bisan pa man sa maong panghitabo, apan naluwas ra ang upat ka mga kandidata gikan sa peligro nga kahimtang ug nakauli na kini karon sa ilahang tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Mga kasama og mga idol, mao kadto ang detalye nga ato ang nahipos dinhi sa may lungsod sa Tabina. May kalabutan sa usa ka panghitabo nga nikatag sa social media o nihatag usab og kabalaka sa mga residente human nga nagsunod-sunod og katumba sa entablado ang upat ka mga kandidata nga nipaso atol sa gipahigayon nga beauty pageant sa kasaulugan sa kapiestahan og ingon man sa araw sa barangay Kulabay, Tabina, Zamboanga del Sur. Kini si PR Radyo Manjes Mar Alawan, Tatak RMN.